sige, sir. O sa reliyon mo, sir? Adventist po. Seventh Adventist o sa man, local or kuan, local or tawag in General Conference. General Conference. O sige po. Ang akong pangutana kay nagpamatuod man ang Roman Catholic Church nga gitukod ni Kristo sa 33 AD. Aw ka matukod ni Kristo sa 33 AD nga namatay si Kristo sa 31 AD. Sa edad nga 31. Panato ang tanawon ang balaan kasulatan, si Kristo nagmisyon tulo ka tuig. San Lucas 3:23, si Kristo nagsugod sa ministerya 30 anyos. So kung namatay si Kristo 31, so buti pa sa buto sa ka tuig yung ministeryo. Nya mo ni argumento sir sa tawag ang ibitang sagad sa mga sabadista nga wa bito kabalo sa counting sa mga historian. Ang mga historian manggod sir naa sila tawag anang counting. Mutakdo og 27 nagsugod ang iyang ministeryo kung sundo nato ang counting ni Josephus ni tawag inang Josephus katong Jewish historian. Pero kung sundo nato ang tawag ining counting ni Dionysius Exiguus, magsugod gyud tawag anang year 1 motapos gyud og 33. So kanang imong kingon sir nga 31 30 patay na nisak na sa langit counting na sa years ni Josephus. Ang gisunod sa simbahan Katoliko kanang kang Dionysius Exiguus nga nagsugod gyud sa 1 AD namatay gyud sa 33 AD. Kay 30 katoy dili sir. Kato si Josephus sir Hudiyo to. Historian nga Hudiyo. Mao na nga bisan gani nga to ang kasaysayan karon sir sa mga libro late ta og 3 to 4 years. Late 3 to 4 years. Manaw say maluoy ko ng ubang mga sabadista ba nga giidan lang silang pastor. Ngano man kay tanawa 31 namatay na. Wa sila kabantay nga duha ang counting diha. Diba sir, explain ta ka sir kay nangutan naman ka ngano. Ngano. So, muhat na ko sa explanation. So, gani, wala problema para po sa mga tanan nga ni Adinhi. Kay posible man na agamito na sa inyong pastor sa mga Katoliko. So, balikon ako sa counting ni Josephus nagsugod sa in between 4 BC to 7 BC. So, buti pasabot diha niya gi-counting ang pagkatao ni Kristo mo ng late of 3 to 4 years. Wala, kung imo tanawon 33, 4 years, 29, wala na, patay na si Kristo. 27 mo pagsugod, 30, patay na siya. Kung imong tanawon na ang maayong balita, kaya ang inyong gibasihan na kanang maayong balita. Wa sila kapantay nga ang ubos ana na ay komento ang mga scholar sa maayong balita. Na kanang accounting, dili na siya fix. Nga naman kaya ang gisunod nila is si Josephus. Pero sa mga Katoliko, ang gisunod is si Dionysius Exiguus o sa kamungihing Katoliko. O mo ito nga mo ang counting sa tuig mo na nga takdo yung 33. Tuloy ra putana kani kaduha na ni. Kung si Kristo pa'y nagtukod sa Roman Catholic Church, nganong inyo magipatay ang magtutukod niya ang singilan niyo sa badista? Sa badista magyud ang nagpapatay. Sa Juan Kapitulo 5 versikulo 18, labi pa hinuong na ninguha ang mga Hudyo. Katong mga Hudyo, mga sabadista man to sir, di man to mga Domingista. Labi pa hinuong na ninguha ang mga Hudyo sa pagpatay kaniya kay dili lamang gilapas niya ang adlaw Sabado. So dili kami. Dili komento na ni San Juan. Si San Juan remember nga siya ang eyewitness. Diba? Lagi dili kalaban. Si San Juan mismo komento na niya. Iyahan ang tawag anang detalye. Dili na komento sa kalaban. Na sinasabtan ni San Juan na kaptong mga Hudyo nga sabadista buot mapatay kang Kristo. O niya kinsa man nagtaro sa ukmanan? Katoliko? Dili oy. Kaya ang Katoliko anang panahon na mo pagtukod ni Kristo anang panahon na ang nagtaro sa ukmanan kadtong mga Hudyo sa badista nga barkada ninyo. So, ikatulo. O sana kada kung binuang mga higalag mga igsuon nga pasanginla nato ang simbahan Katoliko pagpatay kang Kristo. Ngano man kay ang founder dili sa kasaysayan na sir. Sir sa kasaysayan na sir. Ay sa ko pugi sa kadali sir. Sa kasaysayan ang nagtukod sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana si Kristo mismo. Sa Seventh-day Adventist, ang Seventh-day Adventist bunga na sa pagkapalpak ni William Miller ni atong 1844 ni si Ellen G. White ang iyang bana si Joseph Bates o Jane Andrews nagtukod og Seventh-day Adventist. So buot ipasabot ka ng pundok yung gipasakupan sir Amerikano ang
manluluwas ana sir. Amerikano. Kung tinuod pa ang Roman Catholic Church, ano man nga si Mr. Junjuna ni gamit magtampered nga Biblia sa diyang nagdebate sila ni Pastor Villaber. Ha? Klaro mo to kayo, di ba gipatikos kan ni Pastor Villaber tong debate ninyo? Sa tinuod lang sa debate na mo Pastor Villaber, wag yun nahimo si Pastor Villaber. Wag yun nahimo. Bisan pagkapila nimo balik-balikon ng among debate ngano nag-object ko kasi Pastor Villaber ni gamit og ilad nga rason. Normal lang sa debate ang mag-object labi nagmakit-an nga ang debater ni gamit og ilad. Dili tumaga Sir, lagi imo mag-isamping sa Villaber. Balik-balik ka tanda og nya pagkaman pagtuon og logic sir. Kay para makit-an nimo nga tama di si Sir RGDI. Dili ang tubag. Lagi. Butong pag gisampit man mo si Villaber. Mo na tubagon ta ka. Sir, lagi. Sige, ulahin na si Villaber. Okay. Ano ni gamit sa Walay ebidensya si Pastor Villaber o kamo na ang publisher sa gigamit nga Biblia ni Brad Janjuna tampered. tampered kay Naa ba? Wala. Mahitabo lang na nga factual nga tampered na kung naamoy ikapakitang ebidensya na certification sa publisher nga niingon nga tampered ng Biblia ha. O na, timpa. Ina ebidensya. Number two. Katong Biblia ang gigamit. Katong Biblia ang gigamit ni Brad Janjuna based sa scholarly interpretation and translation ni gamit og dynamic form of translation. Ang dynamic form of translation, sir, maunay pa maagi sa mga butang nga ang termino mas gipasayon pa niya ang translation. Tagaan takag pananglitan, sir. Kanang St. John chapter 1 verse 1. Sa Griego, en arche en hologos kay hologos en prostontheon kay theos en hologos. Sa formal form of translation kanang word for word, in the beginning was the word, and the word was with God, and the word was God. Kanang word nga en arche, word for word, in the beginning. Karon sa maayong balita Biblia ni gamit og dynamic form of translation. In the beginning ba ang gibutang? Dili. Ang gibutang niya before anything else existed. Question, sayop sila? Tampered to? Dili. Dili ay sa lagi gipasabot ka. Nga sa akong punto ba gipasabot ka kay inyong pasangil nga tampered na amoy certification nga tampered to? Dili patubaga sa Wala. The one who allege is the one have the responsibility to present evidence. So kamo man imong nga tampered na asa man ang inyong hangkuan kay padi mo may magakon. Asa ang inyong certification from the publisher nga niingon ang publisher nga tampered to? Wala. Muna ay didi ikaw may pangutan na ron di man ikaw tigtubag. Kung mutubag ka, subject ka pangutan unta ka. kasi mo tana pag Ay, isa. Balik ta ka Villaber. Pag abot kang tawag anang Villaber, ngano sa iyong object, ngano man, grabe kayo sa kang tawag anang violation sa debate, sir. Fallacy of suppressing the facts. Kung saan ang fallacy of suppressing the facts, na-standing truth iyang i-deny. Number 2, fallacy of argumentum ad verecundium, dili siya authority nga magsabot sa amo ang libro sa igasabot-sabot. Ilad na. Number 3, fallacy of non sequitur. Grabe siya og tawag anang konklusyon na dili maoy kahulugan sa iyang tawag anang gibasa o sa iyang argumento. Ikaapat, evading the issue kay ang issue about the institution pagkatapos ang iyang argumento ngalan. Pagkahuman, equivocation, ang buti pasabot ana ni gamit sa wrong grammatical interpretation sa word nga or. Gihimo yang duha ka institution ang tawag ining term na or katong Catholic Church o Roman ay natapagkuan sa tawag ang tampered ba o tawag anang dili ang point din ha mahimong tinuod ang inyong accusation kung maka-provide kag certification from the publisher na niingon nga tampered na. As long as dili mo maka-provide og tawag ining dokumento nga pag-prove nga tampered to, nagpabiling ni barog ang kamatuoran na ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nalito sa St. Matthew chapter 16 verse 18. dili disi motor man. Ay lagi for example tagaan tawag pananglitan maayong balita Biblia o ang bagong maayong balita Biblia, the same publisher, the same tawag ining
kanang mga translators o the same di lang kay color apil publisher gyud. Yan nga paabot sa Hebrews chapter 7 verse 24. Brad. Hebrews chapter 7 verse 24. Sa daang maayong balita ang pagkapari ni Kristo wa gihatag sa lain. Sa bag-ong maayong balita niingon nga ang pagkapari ni Kristo mulungtad hangtod sa kanturan. Tamper? Dili oy. Dili. Di ba? Parehong libro. Ako gi-counter yung argumento ba? Akong pasabot ka lang Lagi. Mahimo lagi nga mahimong tampered na siya kung maka-provide mong ebidensya. Di lang kay mata-mata lang. Pag-provide mong ebidensya. Na naman tinamig kayo ng contrafactum non-valid argumentum. Ang buti pasabot ang pamaayag or akusasyon nga dili gani mo sandig og ebidensya kanang maong pamahayag dili na tinuod. Asa to gi? Lagi ba? Dili usan kasi nag-ingon nimo. Si Kwan. Sige. Tamundok. Sige. Tagay ko ni Gitamundok. Sige, Tamundok ba ang publisher? Dili niya man ang kauban. Ako nang utang kauban ba namo? Dirita sa di ba? Ayaw ko tawag anang kuno na nasaba basag di. Andiri ko sa ebidensya. Kinsay nag-ingon nimo nga tawag ang tamper to ingong kasi Gitamundok. Publisher ba? Di ba? Para may baw ano to ba? Publisher ba si Alvin Gitamundok? Dili man ang mga saba si Kwan Gitamundo kung dili to tinuod tong tamper to. Wa mo nang utang nga sabak bagdi. Ang atuang kuan ba, ang ebidensya ba? Ebidensya ba? Pwede man sa mga matampered na ikaw pwede ingon na gani kay karon. Right ninyo na kamo ingon mo nga tampered na. Ang akong gipangita ebidensya. Mayon ko ba nga ako anay yuta o sa ebidensya titulo. Mo proven kung titulo ako anay yuta. Ikaw ningon makatampered na asa ebidensya. Imong ka Gitamundo. Dismiss. Pero say di na madawat sa korte si baon kas judge na. Dili gilain magsulod ng katong. Ay lagi lain lagi kay naay mga naay same na publisher, same na version, lain-lain ang ilahang pamaagi sa translation. Mo na ako di ko basta-basta mingon nga tampered daw dili as long as mo provide og ebidensya nga gikan mismo sa publisher nga niingon na kana tampered. Para man ang punto, Brad. Ayo kana mo accusation magud tama man na okay right ninyo na nga mo accuse mo. Pero ang question na naa ba kay ebidensya? Wala man ang question na. O sa ebidensya nimo. Dili pwede. Ay di pa ko na guna sige. Distigo dai, siyempre na. Distigo si Gitamundo kay ni man nakauban. Distigo si Gitamundo. Unsa nga klase nga witness? Direct witness or tawag ini kuan? Unsa sa nga klase nga witness? Parehara mo kutok do ha. Dili. Di. Kauban lagi namo lagi. Kauban lagi namo na. Pero ang question din na ako, wala ko nag-side kang Brad Talibong. Wala ko nag-side kang Brad Alvin Gitamundok. Ang sakua simple, ebidensya. Tagain ko rin yung ebidensya nga ang publisher sa maong Biblia ni ingon na kanang gigamit ni Brad Talibong o ni Brad Janjo na tampered. Tagain kong ebidensya papel ba nga certification na katong gigamit nga version mao na tampered to. Ano raman ang simple raman na kayo? Kato ba bakit tong sulpay ni Gitamundok nga tampered? Ang butang niya. Tanawar. Wala akong kabalo sa iyong tawagan ng kon. Chismoso po dito po no? Dili na chismoso. Dili po tanong yung chismis ba? Ang akong gipangita diri sir. Ang ako ang gipangita diri sir ebidensya. Ebidensya ba? Kanya si Brad Alvin Gitamundok dili sa ang direct witness. Nga naman di mas sa publisher. Okay na unta na kung si Brad Alvin Gitamundok publisher siya okay mo tuo ko. Kung dili mo sa publisher pareho ra man tatig basa. Dili gibasa man ang original ug katong sa tampered. Lagi gibasa lagi niya sige granting pareha lagi mo ang ako alang gipangita karon ebidensya. Unsa ebidensya? Niingon ba ang publishing house? Niingon ba ang publishing house nga tampered to? Sige ana naman. Sige. Ang atong himuon sir, ingna ang inyong pastor mo file mo og complaint dito sa publisher katong sa confraternity pagkauman at least ang tawag ng publisher confraternity mo issue og tawag ining dokumento nga nag-certify nga katong gigamit nga Biblia nga naay one holy catholic apostolic tampered to. Parang ala simple. Dapat yung filean si Gitamundok kasi may manong siya may pailan ka may reklamo. Di ba manong siya may pailan na mo. Pati ba rise ka na niya. Sir sa
insaktong rason manggod sir. Sir. Sa insaktong rason manggod sir. The one who alleges, the one have the responsibility to present evidence. Sir. Sige, tamon Sir. Katolik man na. Sir, ano sir ba? Sir, migo. Ang sa tuwa man ko din si Brad Alvin Gitamundo kung sa korte pa na hearsay ng iya. Hearsay ng iya, dapat i-establish pa niya. Kanya, ang pinaka-the best evidence, katong mismong publisher ni Sulti. Kasi naman ang nag-publish, dili man si Brad Alvin Gitamundo. Sa ko awa ko gidapiga na ang akong gipangita is, ibisan ako na ako tawag anang Biblia, nga dili po yung version, pero same nga nakasulat, one Holy Catholic Apostolic Church, pero dili ka to nga version compatibility. Na ako'y version ana. So, karon ang tawagan na ako ang gipangita, kay para ino na to nga tamper to, tinuod ng inyong accusation, ebidensya nga, ningon ang publisher nga tamper to. At the same time, ibutan na to nga nasayop. Granting without admitting nga nasayop. Nawala ba ang kamatuoran ng Iglesia Katolika, dili tinuod ito kung Kristo? Pero nanikas lagi sa debate lagi na sa Usa nanikas nila Kato na yung tamper ng Biblia gigamit ni Junjun na. lagi. Ingon lagi mo tamper pro ebidensya unsa. Tinuod pa nga no. Ay sa lagi. Kung tampered pa to, naka-provide ba si Pastor Villaber o tawag anang ebidensya nga niingon ang publishing company adto nga Biblia? Tampered to? Sige be. One mo gyud ka, suod mo gyud ka dito. Naka-provide ba? Ako wala mo ko tong debate ha. Naka-provide ba? Naka-provide ba si Pastor Villaber o certification from the publishing house na niingon na tawag in tampered to? Naka-provide wala? Di, mulaban mo kita sa inyo ha. Kay Juan Mato. Wata ka balo kasi Katolik ko dito publisher. Ano sa ka? Unsa naman tao ni mga tawahan na di lagi tawag ang Catholic. Ang confraternity version Katoliko man gyud to. Mabitawon gyud mo imo ingon ninyo nga tamper to nya pagkaman wa magyan mo isa ka pudyot nga ebidensya gihatag sa kung aron diri nga ingon nga tamper to. Di ba?